karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Naglagot lang yun ko. Kang Piolo? Yes, Mommy. Oh, nganong naglagot ka man ni Piolo? O sabay sa niya? Nganong naglagot ka man? Balikon pa yun na ako, Mi, nga babaydor siya. O nganong maglagot ka man kung babayador siya? Nga naman, may relasyon mo? Aduna. Sarah, nagkarelasyon na mo ni Piolo? Yes, Mi. Pero, gibuwagan na ako. Unsa? Oh, buwag dayon. OMG! Nga naman! Wa lang. Wa ko ganahi. Ay, pasabta ko, oy. O sa pagkahitabo, ha? Nagkarelasyon mo, niya, buwag dayon? Wa may makauyon. So, si Dugayan. Oh, buwag dayon. Kano sa lang mo nagkarelasyon, ha? Ganina lang, Mi. Dito sa mall. Nagkauyab, Mi. Oh. Pero, waabtig ko nga sa oras. Buwag dayon. Oh, come on. Sarah, nga naman. Doon sa bahinungdan. Mi, sa ako nang gikaingon. Babaydor lagi siya. O giyon sa man mo pagsuta nga babayador siya? Ang iyang gisulti na ako. Basta naa siya. Diligid ka ngayong mabalaka. Tungod kay naa siya. Safety ko no kaayo ko. Oh, kung mao ka na, very good. Very good siya diyang dapita. Pero pag ingon niya nga, ingon anak ko rin siya kumupanggag babay. Okay. Unya? Oh, buwag dayon. Unsa? Buwag dayon. Sarah nga naman. Nagpasabot lang na, Mi. Nga, daghan na siyang naawgian nga babae nga iyang gipangga. Di ba sakto ko? Sarah? So, buwag dayon. Sarah? Sa ingon lang niya anak ka sa yun? Mi, dili ko gustong salin ko. Sarah, iha. May muot pa lang ko nimo. Mommy. Iha, dili ingon ni ana ang pagpakigrelasyon. Mura kang bata, ana. Unsa, Mi? Ang pagpakigrelasyon, nagkinahanglan ka na og pagsalig. Trust. Kada kay misugot ka niya, nga sa ato pa, aduna kay pagsalig ka niya. Mi, nisalig magod ko pag first. Nga ako ra. Pero, mura magog doon na siya kagahapon. Oh, dili na lang ko. See? Ang imong gisulti, way ikong basihanan. Unsa, Mi? Miingon ka nga murag, doon na siya'y kagahapon. Nga sa ato pa, dili ka sure. Dili ka siguro. Pero ang iyang giingon nga, ingon siya ana. Kung mo pangga siya babae, unsa day na, Bi? Iya lang ka ng gisulti para mo salig ka niya. Nya, dili na magsilbi na ko, Mi, uy. Ang gusto na ko sa lalaki kanang ako ra. Og wa mag-agi ni bisan kinsa. Dili ko gusto second hand ko, no. Gusto ko brand new. Sarah? Unya, sa dihang imo siyang gibuwagan? Misugot lang sab siya dayon? Wa. Namugos pa nga iya kong ihatod. Pero wa ko musugot. Nibiya ko. Naguna magani ko nila. Ni-action siya pugong na ako, pero wagid ko magpapugong. Nilakaw gid ko. O wa ka pasa?
Ni-action siya sa agpas. Pero, wa man mo pa dayon. Mao ba? Di samot gani akong kalagot niya. Misamot ang imong kalagot nga wa siya mo padayog agpas nimo? Buang siya. Tanaw ra. Kibiyaan lang ko ay. Wag ito bagang akong pangutana. Uy, si Sarah man eh. Hello, Sarah. Hello, Risa. Nauli na ka? Oh, nauli na ko. Okay. Sila si Buloy. Asa na? Tuwa pa man dito sa mall. Giam-aman to ni Buloy si Piolo kay murag naguul man to. Unsa? Nag-uol nga naman? Imo magibuwakan. Risa. Nag-all day siya? Giam-aman to namo ni Buloy, uy. Puro man siya nahugnugot sa dihang gibiya ka. Atik sad. No. Dili ating ko'y Sarah. Nakita kinako, nag-uol siya. Nga namang mag-all good siya. Naidagang babae, oy. Mr. King good siya. Basta lagi kay nag-uol siya. Huwag siya makasabot sa iyang gipati. Ngano ko nung ingon lang ko nung adto kabubu ang inyong relasyon. Nisumbong siya ninyo? Nisupong taon si Piolo. Bayot good niya. Sarah. Ang laki nga mo sumbong sa laing tao. Ilabi na sa relasyon sa babae, bayot na. Di man tingali Sarah, uy. Nisumpong lang siya namo. Kay amo man siya gipugos kung anong subok kayang iyan dakway. Sos, atik lang tong iya. Dili ba tingali Sarah? Ingon siya, nasuko lang kuno kasi ang gisulti. Nga para namo ni Buloy, dili kyud angay nimong ikasuko. Oh, tingali para ninyo. Pero para nako, dili. Sarah, Never ko musaw og salin. di ka maluway niya? Tay maragod, nga na ikaw man ang mo esplikar. Gisugo ka niya? No, wa, uy. Naluoy lang ko niya. Hinungdan nga ni hangyo ko nimo nga. Mag-uli na lang mo. Risa, ikaw gid ang mo hangyo? Unsa ka, ikaw si Piolo? Palihog ha. Eng na si Mr. King nga dili siya magsumbong-sumbong sa problema nis babae, uy. Bayot kay siya, ana. Bayot. Bye. Da. Sumbong pa siya. Ug si Risa pod, mo sige mi hangyo nga mag-uli mi. Kasi pagtuo niya, cheap? Malhin kita dire da, bida. May din ba kay dunay beer in can ba? Bitaw na. Sa kato pa ning akong amigo, si Sagit. Singon, Birkol! Kadong mo ko anak sa Birkol. Milagro da. Inom ka? Panagsara ko niya ako. Panagsara ni. Bida. Sama na paunga sa imong kayo, boss? Ha? Dali ay. Oh, come on. Paunga na ay, unsa maga. Ako sa una ba? Sa di yung giliuban ko sa akong uya ba sa una ba? Gipahungaw na ko. Gidasok na ako ang babae sa kakuglan. Gihubuan ako tanan. Gipahungaw na ko. Limahong lang ka. Oo, ang hanggaw niya. Wala. Dili mo sabot ko gibati lagi. Ano na ikakwato mo kang tawag? Kinsa siya! Nganong nagluyib ka? Kinsa siyang pinangga mong labaw pa ka na ko? Unsay anak kaniya nga wala ako. Nanaw mga tao na to. Kanta-kanta na to eh. Lingi mo diya ako doon sa Kuan ba kinang dili makaitan tong sakit ba? Tungod kay magkayo maka-develop
Maliban ka na, wadantig tunga sa oras buwag dayon. Porbida. Oh, no, sad pero anhibaw ko. Tandog imong garbs, no? Murag mao sad. Tandog li, klaro kayo. Pero di po lalim, eh. Murag kay dunulam taga pagkaon. Nya pag dunol sa diha mo kaon taga gibawi. Kalagot, di ba? Lagot tinod. Pero ano lang, di lang ta maglagot eh. Ama-ama lang gyapon nato ato kalingon. Kuan man gud para nako ba, ang tanang pangitabo muna ginaingon doon ako na yung mga hinungdan. O kuan ba, kanang sa ato pa doon ako na tumong og tinguha ang mga panghitabo na moabot sa itong kinabuhi. Kaning. What do you mean by that? Ha? Basin gituyo lang tingali ni Bay Buloy. Aron ako masuta, kunoon saan ako siya kamahal. Bay Piol. Tingali siya yung gibuhat, mao ni pagsukod na ako kung sakitan ba ko. Ay, nagsikilag ring. Bagit mo tupag si Piolo ay. Tupag ako pa. Hello. Ay, may kinitubag na kit ka. Risa, nanawag ka. Tawag si Sarah, aron magkauli mo. Utsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!